Lutan ako kuminsaron. Uy, dagan ka kung gusto ko. Asa ka kung manulong tandayayaan niya ha? Kuntos ako sa unahan, be. Basin na pa yung nagdula. Ah, daghana. Plastic kurun ay. Kinsa kayo manukol karon ba? Be, adto ta sa unahan. Uy, ni bata oh. Uy, ni bata oh. Manulong siguro nagtandayay ba? Uy, padulong siguro na magdula ba? Be, magkatik-atik kong dula. Be, sabi ko. Oh, hawdan ako. Natanday, mandayan. Tawagan, gid ko ani. Ben, sukol ka? Oh, uy, basta way, hilakay. Nanong mulak, murag bayot. Tara! Oh, dali na dire, para magsugod na ta. Sige, kinsay una mo tira dire. Ako na lang. Oh, layuan ay! Durana! Ah, hambuga! Bantay bitaw di ka katanday karon ha? Tanday lagi na iro, tanawa. Hey! Sige daw be, tanawa ko si Mumub. Awa lagi, layo raman lagi kayo. Wala pa to, sampol pa to. Awa, tanday yun ni ron. Yun ni ron. Nakachamba si ay banda. Napigan ka ay. Oh, paanal na ko akong daog ha? Hawdan ni mo ban oy. Makabalo sa radyo ko ron. Uy. Awa lagi? Layo raman lagi kayo. Wala pa to, sampol pa to. Awa, tanday yun ni ron. Nakachamba sa ay banda. Oh, kuanal na ko akong daog ha? Hawdan ni mo ban oy. Makabalo sa radyo ko ron. Uy, nakadaog ko. Nakabalas ko na. Kita ka na kong daog. Aw, malamang. Kita ko. Di man ko buta. Katsimpol, gid ko ni mo karon. Ito na yung roste ko tanan. Time sa, kayon sa kuban. Time sa, kayon ko. Aw, kini, pabor. Kaya si Adrian. Gusto ko. Ay, Ban! Hindi na ko palitan sa kumama. Gusto ko. Mauloy na lang ko. Ang bumi ko sa kumama.